wake up each morning and you feel like calling, I'll be there for you. When the road seems uncertain and you can't stop the hurting, I'll be there for you. When there's no one beside you, I'll be there to guide you, catch you each time you fall. When the stars won't shine anymore, I'll be there. When the world isn't kind and your dreams they need more time, I'll be there for you. If the rules they keep breaking and the future is fading, I'll be there for you. The rainbow will land in the palm of your hand. Don't ever let it go. When the stars won't shine anymore, I'll be there. Who knows where we'll go? What will tomorrow bring? When we have each other, just hold on tight. We can take to the sky Ayo. and fly. Ayo. Eh, tao, para man pardo. Hi gang. Ito si Carl Shane Panoy. Hi, good morning. Surprise delivery for you po. I'll be there for you. The rainbow will land in the palm of your hand. Don't ever let it go. When the stars won't shine anymore, I'll be there. Pwede mo ba yun? Ah, sige. The rainbow. Ata pwede. Dira na lang siguro para hayat. Ayan, so may buntag di ay ma'am, may buntag gang. So ikaw si Carl Shane Panoy, tama? So basi na tingala ka og kinsami. Then dagami og dala. So anyway, DI, we are from Everything Surprises. So na day sa ka-special nga tawong magusto ka i-greet og happy birthday. So pakpaka na to siya. Happy birthday. So inani ka niya ka-special, inani ka niya ka-love nga diin bisan wala siya sa dire sa imuhang celebration is still gusto lang niya ipa-feel ang iyang presensya nga naara gyapon siya naka-celebrate sa iyong birthday. Ani ka niya ka-special, naa siya gipadala for you nga bouquet of roses. Pakpaka na to. Happy birthday. Beside you, I'll be there to guide you, catch you each time you fall. Ayan, so aside from that, ingon ani sab siya ka sweet for you. Cry na siya. Ingon ani sab siya ka sweet for you. Naapod siya gipadala sa imuha nga Ferrero Rocher chocolate. Pakpakan na to. Happy birthday ko. Ayan, so happy birthday. When the world isn't kind and your dreams they need more time, I'll be there for you. If the rules they keep breaking and the future is fading, It's okay kasi ang kanang muhang luha is tears of joy na siya. Luha na siya sa kalipay, di ba? So, na-appreciate lang ni mong surprise. Okay. So, aside from that, ma'am, sa Ferrero Rocher nga chocolate o flower nga bouquet, kung ano sa'yo sa pagpunta sa... Ayan. Naapod siya, ipadala sa imuha nga arranged balloons. Pakpaka na to siya. Happy birthday po. Ayan. Ayan.
Kaya lang daw, matong. Okay, happy birthday. Okay, so ayan. Dili lang kay kana ma'am, ingon ani jud ka special imong birthday karon adlaw mo. Ikaw ana to ni dari karon og kinsay gahatag sa imong surprise, okay? So napod siya gipadala sa imong nga Greenwich Pizza. Pakpakan ako. Happy birthday po. Yan, dala lang. Happy birthday, gang. So inana ka special imong birthday daghan jud gihatag sa iya. So syempre kay naamang kay pagkaon, syempre di ko mawala na siya gipadala nga 3 pieces of drinks. Ayan, happy birthday. Ayan, dala lang. Okay, sige, okay lang, dala lang. Dito lang. Ayan. Ayan, tuloy na ka mag-soft drinks, ma'am, just for you lahat. So, syempre, kay birthday ni mo, dili din ni mawala. Naapod siya gipadala nga, red ribbon cake. So, pakpakan na to. Happy birthday. Ayan, dala lang gang. And happy birthday once again. Karon, kay nahatag naman ako mga pagkaon, ay cake, may flowers, may chocolate, may soft drinks, may balloons. Naapod siya special gift for you, okay? From the look, palihog na lang kung dawan pa. Ayan. Pakpakan na to, eh. Please, open na, para mahibawaan mo kung sa'y sulod. The rainbow will land in the palm of your hand. Don't ever let it go. When the stars won't shine anymore. So yan, so happy birthday once again. May pato mo ma. Yan. Nice kayo siya from Pubo. Okay po. So, karon kinahatag na naman akong surprise gift na gusto niya ipaabot sa imuhag. Excited na baka may bawaan o kinsay gahatag ani nga surprise? Do you have any idea? Masig nga na kayo uyam ha? Secret admirer ba ka? Kategya, dili ko sabat si ma'am. Dito sabat na lola. Okay, so karon may bawaan na to kinsay gahatag ani nga surprise. So naa day siya guys padala nga special letter, okay? So yan from Everything Surprises po. So ako alam basahon. Or ikaw na lang mo basa. Ako na lang. Stop the hurting. I'll be there for you. Okay, excited na mo. Sa kanino? Dear babe. Wala na kay babe, ma'am? Na kaya? Sure ha, kay babe? Sure ha? Pag sure ha kay babe. Dili ka sagot, ma'am. Na siya babe, ma'am. Okay. Sige, serious ta. Okay po. Dear Shane, happy 17th birthday sa akong nag-iisang angel. You're such an important person to my life. Wishing you good health always, and God bless you more and more. Pagbinutan, ug maghinadlokon diha sa Ginoo. I hope nga ang tanan na akong gisulti nimo nga magtarong sa imong pag-eskwela para makahuman ka. Para makabot nimo imong mga pangandoy sa kinabuhi. Maura na'y kalipay nako nga makita ka na makahuman ka sa akong pagpaningkamot diri sa layo. Bisan kapoy akong gikaya para nimo. Happy birthday. No more drama. Pero ayaw sa pag-uyab-uyab. Ha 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 ha. Happy birthday, Shane. Make proud kay Papa Boy, bisan wala na siya. Kay ikaw ang unang gasa sa Ginoo nga gihatag sa iya. I love you so much. Nagmamahal ang imuhang Mama Myrna nga naa sa Qatar. So pakpakan natin siya. Yay! So ayan, so dili day si Babe no. Nagpadala day og surprise is imuhang mama nga naa sa Qatar karon. Pwede lang ang flowers mo. Ayan, okay. So, ingon ana gid ka special sa imuhang mama no nga diin
bisan wala siya diri is iya hadyang gipa-feel sa imo og unsa ka special. And then mabasa nato sa letter na iyang giingon as ang iyang pagpaningkamot is ikaw ang iyang inspirasyon na para makahuman kasi pag-eskwela. Iyang pagpaningkamot is para sa inyong mga anak, diba? So sa iyang surprise gift na gihatag today sa imuha og sa iyang letter nga gisulat for you, unsa man imuhang i-response, dali lang. Sige, it's okay. Thank you guys. Yung mga pangatag. Isang dili kayo may close sa akong mama. Dagan kay salamat, ano na. I love you so much. Yes, papak ng anak ko. Nag-iyakan na dito? May video sila, nag-iyakan dito. Ayan, nanghilak sila oh. Ayan. Tears of joy po yan. Wala na hagit si ma'am. Okay. So, kanang inyong luha is mga luha na siya sa kalipay. So, na-feel na ko na love ang inyong nabati, di ba? Sa gihatag sa iyang mama. So, even kita is matouch sa iyang surprise nga gibuhat para sa iyang anak. So, any additional message, ma'am? Basi napakay kadungan. Mag-amping siya dito. Siya mismo, ma'am. Nama, ganun. Pag-amping din ha. Sa pag-aam. Kaon perme. Love kay ka na mo. Mga to. Yay! Thank you so much! So, salamat kay Gang, no? So, kabalo ko nga, grabe gid ang imuhang kalipay sa, ayan nga, nag-tears of joy ka nga. So, kanang luha nimo is tears of joy man siya, luha din na siya sa kalipay. So, dagang kaayong salamat, kabalo ko nga, mahappy ang imuhang mama sa imuhang reactions, nga nakita niya nga happy sab ka. Okay? So, karon kay, nakahatag naman kag response para sa imong mother. Naman imuhang lola, no? Isa tawag mo lola? Mama. So, okay ra ba nga mangayo mi og wishes? Birthday wish po. Saglit lang ha. So, start. Okay, ma'am. So, pila edad nimo karon gang? You are celebrating 17 years old. Okay, 17th birthday sa imuhang apo today po. Unsa man imuhang birthday wish para sa imong apo, ma'am, og unsa pod imong ikastorya sa surprise nga gihatag sa imong anak today? Unang-una no, salamatan akong kahitasan atong Ginoo kay wala kita mahimo, wala ka may mahimo kung itang tanan walay mahimo kung walang Ginoo. Ug akong pasalamatan sa akong unahon akong apo, akong gipangayo jud nimo di nga bahala og lisod kay ta, bahala og maglisod tag pagkaog sudan, nagawas sa bugas kay naaman ta. Dili ta mamili sa sudan ka ang ako gyud importante nimo nga mo-eskwela gyud ka ikanhanglan gyud nga dili gyud mag-uyab-uyab dako kay magbantay nimo nga kanang mag-uyab o naay lalaki manggali nga maibog ayaw gyud isa ang importante pakitaon na kay wala man kay amahan pakitaon nimo og kinsang abata imong amahan imo pakitaon na nakahuman na ka nakatrabaho na ka usa pangitaon kanang tapi ka sa kinabuhi kay dili sayon ang mga tao karon mga kabatan-onan karon kung walay trabaho dili makahuman pait ang kinabuhi labi na mag-uma init kaayo manang angko gyud hangyo din imo nga muhuman jud ka uban sa imong inahan nga pangmanon jud ka maningkamot imong inahan parang mahuman ka mahuman pangandoy sa imong inahan kay wala kay amahan imo yung barugan ang imong pagkababae nga human jud ka bisag gamay lang magtuig balang ka o upat na labing maayo basta kay makahuman pinubring pag-eskwela basta makahuman dili ta anang dinatong pag-eskwela nang bungga sa kwarta kay maunay makadaot sa pag-eskwela kinahanglan na pinubring pag-eskwela kay ang kasagaran sa pinubring pag-eskwela maog yung makahuman dili ang kwarta kay ang kwarta maunay makadaot sa estudyante nga daghang kwarta ang importante maura na makapag-eskwelahan makapamasahe makaisna kana ra dili kay manghinobra mo na ako ang gihangyo mo na akong tuyo sa mga kabataan karon
ug akong hangyo nga dili unta gyud magbarkada kay ang mga bata karon pareha nimo eskwela ka. Kung na kay barkada isa duha babae lang. Dili pod ka mamarkada babae nga laagan. Ang imong barkadahon kanang buutan ng babae kanang kaya mahinadlokon sa inahan ba muna ka mao ginay unang makahuman. Ang babaeng laagan manumbalay kanang eskwela ta eskwela balay eskwela uli sa balay kana ra kay ang kanang bata nga walay kamauhang trabaho mao kana ang usapon dili gud kahuman mao na nga mao ra ginay akong gihangyo magpasalamat dako ninyo wa ko kailas inyong mga ngalan ra ba sa inyong surprise karon salamat kay dako ninyo sa inyong ipanghatag ni Calcin o sa inyong paghago sa inyong pag-abot dinhi nga mayong pag-abot salamat kay dako uban sa atong Ginoo o maura kadto mayong kulto kanatong tanan. Yan, pakpakan na to sa ima. So, you are always welcome sa mga ma'am. So, ma'am, birthday sa imo nga po. Okay ra ba nga i-hug ni mo siya or i-kiss ni mo siya, ma'am? Sige, ma'am. Sige na po. I'll be there for you when there's no one beside you. I'll be there to guide you, catch you each time you Tagahatag tayo ani nga surprise, ma'am. Sa imong ika-dungag. Sa inahan Opo. me atong pangayoon nga maluhaw tayo kasi mong trabaho magpadayon ka ayaw kagol nga kapoy kay ka hangad sa Ginoo kay ang tawo magsitawag sa Ginoo walay kapoy ang trabaho kanang dili ko ka magsige ka trabaho dili ka sige sampit sa Ginoo kapoy sa tinuod lang kapoy na kining edad ko sa 65 kinahanglan yun nga ang Ginoo magpaduol yun nimo kay sampita siya kanunay kay aron imong trabaho dili ka kapuyan di ka laayan di ka mingaw namo kay sige magpagatawag ko tangkol sa Ginoo nga mag-iskay ka sa lawas kinahanglan yun nga maluhat lahot tayon ka diha o anaa yun kami kanunay nagsuporta og akong atiman si bebe nga ang kinahanglan dili gyud siya muyab dili siya mag barkada kay wag na kong kontra kaayo kay daghan kay matan-on aning atong palibot nga nabiktima labi na gyud kanimo nga inahan nga nanganak ka og walay nagatiman mo nga walay bana ba nanganak ka nga wala ni kahibalo kay kinsang abata ang imong amahan sa imong anak wala namin nagkinahanglan sa kinsa siya ang importante mudako siya maatiman siya pagkaon maka-eskwela siya punta kung makahuman siya mauriginay akong hangit sa Ginoo nga makahuman siya kay aron mabawi pod ang iyang pagkawalay amahan ba maurigina akong ihangyo punta kanunay kung matuloy ang among pangandoy niya o siya musuporta pod sa ato ang pangandoy matuman ra gina di hinaot yun unta nga ang amo ang pagtambag ng mga imong inahan labi na sila karon nga nagtambag na apod si ma'am teacher man ni si ma'am anak ni Inday Tisita yang mama kani siya usa gid siya nga maupo ni siya kag talambag sa iyang mga kabataan panahon moadto sa eskwelahan kani siya usa po ni siya ka inahan nga makatabang kani sila dapat niya si ma'am Banji isa po ni siya ka teacher sa among ang barangay dinhi sa Gubat mo ni sila nga mao gyud ilang tambag mo hinaot ko nga sila mutabang sila mao gyud sila number 1 mutabang inaan nila ang mga bata kada adlaw ug kami nga inahan ulahi ra kay sa gabi ra man ang magbuntag ang atong tutudlo mao gyud magatabang sa tanang kabataan ug ma'am daghang salamat ug mayong gusto kanatong tanan. Yay! Thank you so much, ma'am. So, grabe ang words of wisdom si ma'am, no? Daghang kita ma-learn sa iya. So, ang iyahang purpose sa iyahang pang-istorya is magbinutan jud. Labi na sa iyang apo ni mo magang. Di lang sa gid mag-uyab-uyab. Kay mga ilang panganday pod sa imo ha. So daghang kayong salamat ma'am. Nindot kay mo ang message jud. So karon kay naka-istorya naman si ma'am. Napay lain ihaning tita. Si Juan sa Lula. Sige, ikaw nay. Tapari nay. Dito po. Ayan, tapari siya nay. Dito po. Yan, dira nay. Okay, Nay. So, unsa man imong birthday wish para sa imong apo nga si Ikaw di
pamilya ay importante. Kay ang bana, dili na importante. Makahuman ka, ayak ka mangita. Kung nakatrabaho ka na. Saan man mo pag-pundar sa imong pamilya kung wa kay sweldo. Hinanglan mo, sulod ka ng tanong. Hinanglan, naa ka. Naa kay mahimo ba? Mahimo, mahimo. Ayaw pagsulod anang butanga kung wala ka kauman, ha? Kay imong mama ning kamot sa layo ng taon. Imong lula, kay concern kay nimo. Pagmatan dito, awat mo mamdang. Pobre ka imong pero antos dinako bit. Mong nakauman sila. Duot sila sa pagandoy. Kay kaning babae be, o di ka man paminaw. Kaning babae, o di ka man paakog amigat ng kiki. Kay mangguna man. Ha? Tarong yun. Kana mo itiman igit kong story sa imo nga maot inang babae nga di ka man silang nagkumando. Ha? Ayan. Salamat salamat, ma'am. Thank you so much. Nindot kayo sila mga message. Si nanay. Opo. Alin ma'am, alin ma'am. Alin sa ma'am. Gamay lang kayo nga birthday wish ma'am para sa birthday celebrant. Ayan. So, unsa man yung birthday wish para sa estudyante po? Ako, birthday wish ni mo, be, nga, magnutan yun ka, ayun ko, okay naman siguro ang mag-uya basta, ibutang lang sa lugar, dahil ako, nagka-uya ba ko na eskwela, pero, na, human man dyan ko nga, ibutang lang sa lugar ba, dili lang yun, nga, kuan kay wa ko ta inspirasyon sa akong eskwela ko. Yes po. Yapel, pero Nag-chance ka. Katawa na siya kaya nag-chance. ako mahimo sa college na lang karon high school ko man ta. Ayaw sa. Ay lang sa. Sa college na Nakay na ibog lang. Ay pag idulot na imong i-share na ko ang experience sa una. Nagpuyang nang gud ko na eskwela. Pero ako kumangin giduble pero wala man ko nabigay. Pero wala man ko nabigay. Ako lang gikuan gid ba na dili lang gid mo ihatag ang tungunan mo ora gid na ideya na dili lang gid mo magpasa. Ang imong tumo sa eskwela ra gyud na ka. Ako man na Oh, Jude. para na ako message mo. Ayan. So, happy naman siya, ma'am. Okay na ba, ma'am? Happy siya, ma'am. Ayan. Yay! Thank you so much po. Next, ma'am. Alin, ma'am? Sige na, ma'am. Okay. Pang-final siya. Sige, dira lang sana siya. Okay naman, ma'am. Ma'am. Dili naman siya kaya sa ma'am. So, ikso ni mother? Okay po. Oh, nakita ko sa gainer ni siya hinilak. Na-feel gini ang surprise. Okay po, ma'am. So, unsa man imong birthday wish para kay Carl Shane po? Nakita mo ginako imong kabuutan. Kay nagtugaran mo naman. Ipadayon imong kabuutan, dayon imong pagkamasinugtanon sa imong lula nga imong mama. O sa imong pagkakugihan. Kaya nakita ginako nga pitig kang kugihan na isa ato sa baon mo at una din tabang dito. Ipadayon na siya be. Dayon ay imong pagtuon, sumala pa sa gipang sulti sa unahan. Kuan gyud porsigido gyud ka mo sa imong pag-eskwela, mo tapos ka dayon. Kuan gyud importante nga mahadlokon gyud ta sa Ginoo. Mahadlokon gyud ta sa Ginoo. Kay bisan pa og mag-uya bato pa ni Ma'am Banji pero ayaw na idibdib. Importante nga idibdib ang pag-eskwela o pag-alagad nga to sa Ginoo diha sa imong pamilya, labi na ang imong mama nga to sa layo nga naning kamot para ninyo. Happy 17th birthday. Hug mo naman siya, ma'am. Yay! Thank you so much, ma'am. Hindi kasi mag mga Salamat po ni mo birthday wish. Ayan po, sige po. Ano po, ma'am? Ayan, thank you so much, ma'am. Lagay salamat. Ay, ang lingkod, sir, lingkod. Dito, sir, tapat. Ayan. Adjust lang gamit. So, unsa man imong birthday wish para sa pag-umangkot, sir? Ang istorya niya nga magbinutan lang yun sa iyang pag-eskwela. Parang matahuman. Kung yan yun. Sige, magbibuyab.
Ya, ajar taman kay kay. Sa imong cancer, sister. Kay Ma'am... sa nagpadala. Aw sa padala. Kay Ma'am Myrna po. May kaning daghang salamat sa imong anak kay imong gipadaan, imong hindi tagad siya. Ana day kayo nauna sa imong anak na bisag nakasalayo. Daghang salamat. Gamping lang dia. Kira. Ayan, daghang salamat. Sir, kiss mo naman yung pagmangkon mo, sir. Thank you po. Ayan, so napamailaing wish. Salamat kay sir, ha. Okay, thank you. Sa imong manindot nga birthday wish para sa iyong pagumangkon. Kisa pa ilaing wish? Napa ba? Duro. Okay, so kung wala na yung wish, daghang kaayong salamat sa tanang ng wish, no? So ma-appreciate na mo kay grabe ang mga words of wisdom ba magpangimangno para sa iyaha. So daghan pud siya ma-learn sa inyo ang birthday wishes para sa iyaha. So even kami nga kabataan. So kay wala na may mo wish, so koro na atay cake sa atong abihan ng cake, then kantahan na to happy birthday si Carl Shane. So ayan, sa natay cake, ako lang basahon ang dedication sa cake, mama. Happy 17th birthday, baby. From Mama May and Papa Yong. So, ayan. Palakpakan naman natin. Yay! So, happy birthday, gang. Wait lang, gang. Okay na, wait. Unsa man imuhang birthday wish para sa imuhang adlaw nga natawhan karon? Thank you lang ko kay Lord kay nabot pa ko ang gidala. Salamat sa kaning nabot ko 17 years old. Wish lang ko kay matatagaan niya maayong panglawas. Oras ko. Okay, ma'am. Blow the candle. Hey, palakpakan naman natin. Happy birthday po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yay! Bakbakan na. Yan, so happy birthday once gang. So 17 years old na ka, di ba? So once again, happy birthday. Unsa man imong gibati sa surprise nga gihatag sa imong mother? Ako wala ko ga-expect na nalipay sab ko. Yan, so thankful kami nga kabalo mi nga na-appreciate kay mo surprise ug happy sab ka. Any final words basta napakailangan kadungag sa gihatag sa imong mama? Sige, sa pagang. Nagkakay salamat ani ma. And I love you so much, Ma. Yay! Thank you so much! Pila na mo ka years gang wala nagkita sa imong mama? Karon wala pa man siya going abroad. Wala pa di ay. Sa bago lang. Okay. So, at least, bisan wala imong mama dari, is gay pa feel good niya sa imong ha, o unsa kaniya ka-special, unsa kaniya ka-love, no? So, daghang kaayong salamat sa tanan, nga na dari naka-celebrate sa birthday ni Carl Shane. So, kabalo ko nga happy kay siya. So, kabalo sa mi nga happy po imong mama nga makita niya ang tanan. Okay? So, among wish ay muhang adlaw nga natawhan karon is more birthdays to celebrate. Sama sa ilahang gipangingon nga magbinuotan, and then magtinarong og eskwela, di lang sa daw jud maguyab-uyab kay mga rin pinakang main point sa ilang mga wishes. Okay? So, kabalo ko nga i-guide man kanigad ana para ma-cook up na siya tanan na para dili ka adto sa mga bad influence ng mga friends. Okay? So, once again, happy 17th birthday. Greetings from Everything Surprises. So, pakpakan na to siya. Yay! Happy birthday! So, okay na ba nga mo bye-bye dayon flying kiss lang ka sa imong mama dali sa camera.
When you wake up each morning and you feel like calling, I'll be there for you. When the road seems uncertain and you can't stop the hurting, I'll be there for you. When there's no one beside you, I'll be there to guide you, catch you each time you fall. When the stars won't shine anymore, I'll be there. When the world isn't kind and your dreams they need more time, I'll be there for you. If the rules they keep breaking and the future is fading, I'll be there for you. The rainbow will land in the palm of your hand. Don't ever let it go. When the stars won't shine anymore, I'll be there. Who knows where we'll go? What will tomorrow bring? When we have each other, just hold on tight. We can take to the skies and I'll be there for you. I'll be there for you. The rainbow will land in the palm of your hand. Don't ever let it go. When the stars won't shine anymore, I'll be there. The rainbow